Kaya na ko panihapon. Hindi na. Okay. Ngayon ko din kayo. Kaya may gimarinate naman ko ganina sa wapa ko mulakaw. Wapa mi mulakaw kung anak naglakaw-lakaw. Nagmarinate na ko na niyo. Ako ning himuong murag lechon ba. Nya kamay ra itibur akong gibutang. Kani siya ako ning gisaguran og ahos. Nya ako ning gimarinate og mga sauce. Mo didira. Magmaniho di ko ani kay mo may ko si kumbana. Yan tani ipa sugba niya. Ha dugayan ko kanilang suwa nga niya ako dali ra. Dali ka kainin. Mas malipay ko nga ako'y palutuan sa kumbana kami nag-abot niya. Taon na naglargo. Nagikan niya sa lakaw. Na. Nagikan sa lakaw. Abot. Na. Hikay na. Satisfied na sa mo ang lakaw at lawa sa shrine. Hindi tayong lawa sa makalakaw ay kay gaan. Gaan kayo. Nag-click yung food. Kumuta eh. Isa imarinit eh. Siya mo kung humot tayo. Gano'n siya glitch yung lamit. Hindi marinit ba lang niya eh. Pang pagdamay ako hindi pa namin kaya. Kayo. Hindi ka naman. Yan, guwapa na. Kani siya no, kay ano siya, marag ang sus niya ba? Dili mo siya uwid ha, sus niya. Sus ano ba? Ang gawas. Yan. Okay, aman yun, yun. Buto na siya. Buto ko siya. Wow. Hindi na kayo, dali-dali mo na po. Dito. Wow, kanan dito? Oh, ibang soup. Ako sa kumbana, nakakaano siya tayo. Buto na. Okay. Wow, kalami na. Lambe. Mag-yogurt to. Diri guys, puti tayo. Wala itilaw, pero tawag kamay mo lambe. Lambi din. Real life yogurt. Yogurt. Okay na. Yan na lang siumay. Lechon. Kina. Kina kayo. Sus kay kani. Di ketchup ha. Ibutahan ako ni gaming ketchup pero naging siya taste. Mo siya Philippine nga style sa siumay ba ana. Sus kay maumang ko maghimo kay nanginda masud kog siumay dito sa Philippines. Siumay mga tempura sa una. Karon ako nang gibutang gikwat dire. Akong gimix ani kay ketchup. Yung start niya giplahan ako og gamay nga sugar, gamay nga asin. Ana, indang mga sauce. Muni dapat isus din hi. Nami kayo. Cute. Nagsuga na po. Di na. Ini kaing rice. Abot lang ko sa akong masbal maabot. Ang makaon. Hapon na ta, kaya na akong bana. Lamig ba na nga sauce, oh? Try na sa Philippines nga sauce ba? Sa tempura, sa bugo na mga timpla. Try. Lagi siyang pilit. Adra. Lamig, no? No? Ang gusto sa YouTube, ba? Tutorial. Anak, ikaw na. Siya lang una.